Australian og minor de edad na Filipina girlfriend niini gikasuhan human nalambigit sa child pornography sa Cordova, Cebu. Si Maris Puyo sa report. Australian national ug underage nga Filipina girlfriend nag-atubang og kasong child pornography sa lungsod sa Cordova dinhi sa Sugbo. Kinibahin sa kaso niadtong June 24 sa miaging tuig diin 15 ka mga minor de edad ang na-rescue sa mga otoridad sa usa ka resort sa Cordova. Lakip sab sa gikasuhan ang duha ka inahan ug igsuon sa mga biktima. Matud sa Office of the Cebu Provincial Prosecutor, dunay igong ebidensya aron silutan si Peter James Robinson og 10 counts sa paglapas sa Republic Act 7610. Ug laing kaso sa Anti-Child Pornography Act kauban ang 17-year-old girlfriend nga si Joanna. Apan siyang counter affidavit, si Robinson niingon nga ang mga alegasyon puro mga gama-gama lang base sa imahinasyon. Matud niya nga illegal siyang giaresto atol siyang birthday party din walay minor de edad ang sulod sa kwarto. Upat ka mga batang lalaki ug 11 ka mga babae ang na-rescue sa miaging tuig di nasayran ug matud ni Assistant Provincial Prosecutor Ethel Sofia Miel, ang langyaw nagkuha og mga hubong litrato nga nagpakita sa mga pribadong parte sa lawas sa mga bata. Dugang pa nga apil sab ang mga ginikanan sa reklamo tungod kay apil sab sila sa maong mga litrato. Maris Puyo, Sun.Star, Pilipinas.